Good day everyone. Today we will download and install the Arduino IDE. So using your laptop, open your browser and then type arduino.cc. So mo ni siyang official site sa Arduino community where you can download the Arduino software. And then mo appear ni siya nga tab na kay mabasa diha nga software. So ato na siyang i-click. And then makita ang mga download options, no? So daghan kag mga option nga pwedeng mapilian nga depende sa unsay PC nga imong gigamit. And since nagamit ta og Windows, so kaning Windows 7 and newer ang atong i-click. And then magawas di siya nga tab. So pwede ka mo donate and then you download. Pwede ra pod mo siya i-download ritso nga di ka mo donate, no? It's up to you. So ako i-click ang just download, so automatic na siya mo download. Then after ma-download ang file, so ato siyang i-open kung asa siya nga folder naka-save. Then if makita na nimo ang application, so you right click and then click run as administrator. And then imo lang siya i-agree and then click next, click install, then magsugod na dayon ang yang installation. And then if naagay mo gawas ngayon ani, so i-click lang ang install. And then makita din nimo diha completed na ang installation. So pwede na nato siya i-close. Okay, so na-install na nato ang atong Arduino IDE. So ato siyang i-try og open. Okay, so mao na ni siya ang window tab sa imong Arduino IDE. So enjoy learning and thanks for watching.